guys is magluwa ta granny guys. So ang goal na to is makasurvive. So let's go. So day 2 na to sa adlaw. Karong adlaw day 2 na. So mag takbo-takbo muna tayo dito kung nandito ba sila. Oh my god, patay, takbo-takbo. Tumakbo tayo dahil nandito si Grandpa. Grandpa, wag mo akong patayin. Please Grandpa, wag mo ko talaga akong patayin, ha? Grandpa, don't Grandpa, ayaw ko patya. Hala si Grandpa. No. Lulu, ayaw in taon Lulu. Naunsa ba ka Lulu? Hala si Lulu, wala na po si Granny. Ayaw in taon ko niyo patya, bahala mo diya. Don't kill me please. Hala, naunsa barong bata. So adto sa ta sa igbaw. Kaya basig na pa de gamit diri ang makita nato. Ala, patay. Just close the door. Ayan. So mag-ukay-ukay ta diri kung sa inaan nato makitaan. Hindi nato po ning iana. Ala, patay, nahulog ko. No. Wag mo akong gaganyanin talaga. Wag mo talaga akong gaganyanin. Nasa si Granny? Granny, where are you? Bahala ka riha Granny. Muadto ko dito ani sa tago pagdali isarado ang pultahan. Ana sige. Isarado ang pultahan. Kanin sa man I need a safe key. Wapa ko safe key. Terus kanani malili sa ta diri kun nabas Granny tura. Murag na yung movement diri nga side nakita na pero walang na klaro. So mutago lang sa ata karon. Hala oy, nagkatawa naman sila. Huwag kang kumatawa Granny, huwag kang ganyan. Let's go, run. Oh my god, kalaga. Hala, hintawan kalaga. Nanay, no Granny, no Granny, ayaw ko patya. Sige jud ka Granny, hindi mo talaga ako makukuha Granny. Ayan, sige jud Granny, wag mo akong kukunin. Patay kanon tani ron. Waday, salamat yawa na matay. Lakaw na adto na mong Grandpa dito. Naunsa mo? Hala, patay. Basta mag-ring de ang bell madto de siya. Hala. Okay, so bye bye Granny. Naunsa ka manan diha. Patay don Grandpa. Ayaw jud ko patya Grandpa ha. Kang Grandpa ha ka. Close ko na door kay di ka kakita na. Kaadyo ninyo ha. Patyon ko ninyo. Ayaw intang ko patya. Magkanta-kanta man dahil Grandpa. Naunsa man ka Grandpa oy. Ay si kanta-kanta dahil Grandpa. Patay. Namura dito ra ka tikbak ang atong characters. Hala oy. Wana day 3 na. Hala day 3. Mura di man ta maayo aning game ay Granny to. Muna gidangat. Day 3 na. So magkilid-kilid na ni maglakaw, magtapiklo na ni. Muna gidangat. Hala oy. So mabalik na sa ta diri manguha na po tag items kining duct tape. Asa man ning duct tape. Hala oy. So kuan ta dira magpa-attract ta og sound ni Granny kay dugan tawa nakakita ni Granny. Few days na. Granny, where are you? Terus Granny daga na ta guys. Bago pa tayo makuha ni Granny dahil si Granny ay mabilis tumakbo. Dahil si Granny ay nagtitake ng herbal capsule each day. Huwag niya akong patay na kuya sayo si Grandpa. Hala si Grandpa nag-exercise si Grandpa dito. Hala mo na gidangat ron. I-close na, patay, i-close. I-close na bandor, i-close. Ana, very good. Naunsa ba yung taon ay? Pangitaon to na tong ilang mga weapons dira ang stun gun.
Dara ang stun gun mga guys. So ato ning pat doon si Granny. Taras Granny ay patay. Patay, wag mo kong patayin. Patay lagi ka Grandpa. Ano si Grandpa may namatay nga di man ta si Grandpa humpat yun. Manigidangat ron. Hello Granny. Granny, where are you? Dara makay Granny. Granny, patay. Ayaw ko patya Granny. Granny, ay sa ko patya Granny be. Granny, no! Patay mo na gidangat. No, Granny! Nalagi, patay na. Namatay na. Ano man eh? Wa na day 4. Hapit na mag day 5. May gidangat. Naunsa naman eh. Day 4 na. Naku po. Munay gidangat. Magpapatay na laman tay. Magpapatay na laman tang Granny. Granny, patayin mo ako. Hindi mo ako mapapatay Granny. Hala Granny. Granny. Granny, tago. Magitaan ta niya ba sa mga anita? Hala patay ko. Nagitaan ko Lola. Ayaw ng taon Lola. Patay wa na. Dito ra namatay. Day 5, the last day. Hala. Day 5. Magpapatay na lang tani. Kung sa'y buhato na nila ni. Magpapatay na laman tani nila mga wakwak. Kasi Granny wakwak man eh. Pag Grandpa po natakdan pagkawakwak. What if magpapatay na laman ta? Sige magpapatay na laman ta nila. Grabe taas ang kutsilyo eh. Mga spikes maghuwata nila dito. Magpapatay na laman ta kay. Grabe dong kayong kuan na. Di ta kadaog ani nga game. Magtry ta og kuan, magpractice ta basig makadaog pa di ay. Ayan, bilisan niyo. Sige Granny, patayin mo ako. Sige. Wala nagyampak na siyang batuta. Mura gidangat. Unsa naman eh? 4 kilo na ta ni. O dire ta namatay. Wala, ituslok na ta ni mga murag dagom. Kung saan mo nila, nagtinanaway man o. Pati na, sige. Nga na, game over. Nga na, nagkatawan na sila. So ayan guys, dito na nagkotop atong video guys. So kung nagustuhan mo, please leave a like in this video and bye bye. See you on my next video.